dami karon sa McDonald's sagna. Kasi mga gimiron og mayana. Ano na nag-signal na rin sagna. Kasi buka na signal. Bumilis din ang ating table. Abot ag dagat ug bungtod. Ngarang na isa. No? Ag dagat. Garden sa bus. Ha? Garden man ning bus na. Ubasa una na dughan na kadjong mga kuan. Di ka na dagan ni sibujas no uso na sibujas no. Ang trabaho dyan nis mga taga-mayana guys, gardening. Utan ni sila og kanan na mga buwak. Fruits, vegetables ug flowers. May sana. Oh, tinabangay sila guna. Malingaw jud ko ani mo agi. Alam mo ni Dalia. Sa guys mo ni Dalia nga buwak. Dalia nga buwak. Sa pa. Gini. Mo ni Dalia guys. Nami nga nasa una lang like color na ni yellow, orange. Napipuwa ka diyong lunok. Mudaki ni siya. Nice. Buwan sa itanong dani ni siya. Daghan na rabag pijoros oh. Nami abo ako. Ito ang bana. Ay dagang sayuti guys oh. Di maklaro sa sayuti guys na nang gibitay. Asa ka tagiza na na. Asi makapalita pa basig bratura. Pitsay. Pitsay og kamatis, salag kamatis arang lami. Ah. Nauga. Magliko di basig matrespassing ta. Di ko magliko. Alami ara ba guys oh. Tanaw. Guro video ra ka diha tungod. Natanaw ra ta guys og giinsa ni guys kay sundugon. Bangbangilan daig lipak doy. Dapang panganan. Langan kay mga bali man. Sabi, makasaka pa ba? Udi ko kasaka, bakilid ka. Na guys, daghanan na. Nginaon ra di ay lami ara bagpuruma, daghan nagbunga uy. Nginaon ra di ay, warito na mautong aho. Deres pikas kay kuan ni na pizza dyan. May asa lang humay guys, dagko ka jug lusok. Ara jeng lami as ilang ani oh. Daghan nagpuno daguhay. Kani may lami kaso oh. Nengan ang sundo kanang itag signal kanang ita og shortcut kanang barangay road. Ang may ganahan dito ganahan mo agig highway. Gusto mo agi-agi kanang mga gagmayng daan. A few moments later. Hi guys, na Miss Balay. Magkuhan ko sa order karon sa Shopee. Thank you very much sa mga namalit sa atang perfume sa Shopee. Di naman matagsa-tagsa kay daghan to. Nahurot ko daghan unang stock. Diyan karon mag-pack na po ta para pick upon sa rider ug ma. Salamat na diha skili darling kay tiwas ako dahil sa Yambak na usa. Men tong nibilin. Men? Ila ka to? Tari bumen re. Bumen na. Bawa kung usa to abrihan. Palang ko gabre kaya ma-check. Kay mag-update ko sa app bitaw o pila na lang nabilin na siya. Nag-uuna pud mi kay na napi bagjong musud. Pila ka buok tulo doy? Tulo ko ni ka bagjong musud. Medyo gikulbaan na pud mi kay lahi magud tong las nga bagjo katong udit kay makatruma jud siya jo ang hunahuna. Uy, intaw no nga to na pagkakusganasa nakakasuksok daan arang uy. Arang kulbada na magana nagbagjo kay mura jud na truma ko ba di magajud gali ka diyan kay naka-experience pito to garabing kasuga feeling na unay bagjo musud ngaton magkapon murag naa jud kahaglik sa tong daghan. Pero Ginoo ra magyapon magbuto ka sa tataman. Magampo laman ta nga kanang bagjuha igo-igo ra na siyang makabasa sa atong mga juta. Kay delikado jud og kusog ka jud ag ubang bayo para jud mahuman og ka-repair. Ay makagao maluoy pud sa gabang mga igsuon bitaw nga mao paintawi pag adum-adum sila ba sa ilupad na pud. Guys, we're heading to South Cotabato. This vlog Dwight's not allowed to speak Bisaya or Tagalog. Speak English. Okay.
But if I have a question, can I talk in Bisaya? Of course not. Of course, yes. Turn the video on, then you should speak English. But if you want to speak beside, then you have to turn the video off. Wow, look at the flower. That's we call a bilat-bilat. It's look like bilat-bilat. You go first. You go first. I'm not going if you ask me to go first. I don't want to speak. Da-da-dang, da-dang. Da-da-da-dang, da-dang. Dang, da-dang, da-dang. Dang, da-dang. Dang, da-dang. Da-da-dang. Nice. Hi guys! Good afternoon to all of you. For today's video, we are here at Balong Farm! Woohoo! Woohoo! Charot! So, kung dari ipapwesto doon ka patay, kung skipi ang maghana. Speak So, English. makita na ito guys sa atong palibot karon daghan kaadyo yung mga tanom na ay sili, na ay taong, na pa dyan pipino, na pa watermelon nga salin sa Bagyo. Daghan ka to, na pa dyan mangga, na pa dyan bijabas, na ay bugnay. Name it! We have it here at Balong's Farm. And also, Balong, but he's taken now. Sorry guys. Sa unang vlog na mo diri guys, single pa to si Ja. Karon guys, di na namo si Ja apil og balik Ja. Kay Double taken na. si Ja. Double na, Wow double. guys, look at this. Look at this. Oh, ha? Oh, naapa day pitsay. So, guys, before Pichay, pichay. pitsay nas ilam sa taong. Okay. So guys, before ta mo interview sa ato ang farmer dare, ato sang isuroy ato ang mga kagahi sa mga sili ni Balong halag sili ara man gud katambok. Uy, tabangan in taon. Tanawarang lamia jud oy. Look. Ha? Tato taman pa na dito arang taasa. Jarang nagmanag sili. Ito, bunga. Long, mag-harvest ka long, upalit ko na nilong. Kailan may maguni si Jang sili ha, kay humot isugba. Napod jay taong guys, ang taong ni Jay is padung na pud na munga, himusak na. That's what you call himusak. Wow, na mga pitsay matamakan ha, na mga pitsay dari mga seedlings. Gipadak pa na ni Jay. Isa may makatabang ganilong, ikaw ra long? Din sa man nimo long, gi daro ni nimo o gi bugwad. Di padaro na ako, nag sohol ako duha ka tawo basta magkuan ako. May imuhang assistant. May imo kanay man ibuhata man nga na. Ano. Wow, kari jud guys, grabe. Tanawa ra jud, gana ka do tanawa. Oh! Pakapunuan. Tara, di kong ko. Sarang dagana. Oh, I'm out of balance, okay? tara dagana oh. Tapadoy, ang dagana doy. Wow. Ara jud dagana. Sana all in love. Maka-amaze jud nga ni day resulta sa tao nga in love. Uy! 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 Look! Oh, be careful. Be careful, darling. Long tagyabas no. Oh, be careful, darling. Long gana po long. What's your footstep? Ay, kuha na, nice kuan. What's... May tabo basta sige buwan. Mo ni may tabog sige kuwan guys. Dami. Kung kinsa tong mupalit og sili, pwede ra mo mupalit ni Balong kano sa kag-harvest lang yung target nimo. Mga kuan. 2 weeks from now or something? 2 weeks from now, daghan na jug sili guys, pero pila jud ni kasako. Kung ma-harvest ni. Kaya sa kapunuan daghan na tag 5 to na po bunga. Gijaba sa lagi day basta kung gijaba jubi. Okay. Ala, alarang lami. Kuhaan pa jud ang Balong. Alarang lami. Wow! Salamat lang. See, wa jud ka namot ninyo. Di ra utanon na apoy prutas dari. So, sa una guys, magsimig arhi, di pa igani kada kao na gizang farm. So, nagkadugay, nagkadaka gizang farm. Tungod kay nakauyab naman. Hi, guys! Grabe sa Balong, guys. Grabing butana. Yan, kagani mga lihutan na. Lihok naman igninjo. Wow! Wala man diyang daghan nagsili. Oh! Manjo orat ni Japon, guys. Og mag-harvest siya. Ato mong dadundari, guys. Og mag-harvest siya. Wa ka na-inspire? Na-inspire? Na-inspire ka? Yeah, I'm inspired with this things did he. And did he? Mo na Amerikano di ka mao English. Tara nga na yung English na kay mao ta. Okay.
Inspired ko na sa Dili na jo ka pagkukur-kukur. Sa. That man, I'm inspired with that man. Why? What? He's so, so English one. Hardworking, gay go. He's so hardworking. He is still single, diba? Maybe he's ready for the next chapter of his life. English na naman kalongo, manting ka dyan. Binuangan na English-an dyan. Karon guys, atong pangutanon si Balong. English. Kami yung nagplano na pwede magtanam-tanam dito ibabaw. Unsa kay kaning among mga skills kay di mazid pareha sa skills ni Balong nga. Naka-harvest naman dyan ni kanon, naka-quarter na natin pangutanon si Balong. Long. Yes. Arang gapuha lagi ni mo sa camera Long. Dais Balong ka nagkagwapo Ay, nagkaniwag. Hala oy. Ginsa man ni mo Long pagpalambo Long mo anhi ka kada adlaw? Oh. Imo jung tanawon. Morning Og every afternoon. and afternoon. Ah, grabe. Kugi. And Every hapon. Hapon lagi morning. hapon ang morning. So wa jud ka kasuwag ni absent ka? Wa. Kay kuan magod kinahanglan mo nilag kuan ating manon. So tanawara, ang tanom gani gyati man samot nakagmasawa dani. Swerte jud ka sa tanawar gud ninyo guys. Magmahay-mahay jud no kay gibalik dyan ni namo sa una ninyo. Dugay na nakalipas wa mo palitan an halin na nos tagaliti. Naman jud daghan nagbunga. Inganin ta putong agwa pala rutang udit. Ay, kalami! Bagayad! Rang lami daghan nagbunga Ako curious ra jud kulong kanilong nakakita ko sa YouTube lumba ilang gipang kuha og udlot. Oh, nay kuan example na. Oh, pareha ta. Ning kuha kag udlot dani? Kini kuan ay gikuan og kuan. Kuan ay gipruningan mo ni nahitabo. Mangwa dyan ning dako. Kani mo na yung gipruningan. Yung salingsing siya. Makita ni mo diri na nagagsanga siya. Mag-pruning dahil dyan ka. Importante dyan dahil pruning. Kita mo ko sa YouTube pruningan. Oh, pruning mo na yung mahitabo. Pruning. Ug di pruningan usara dyan bunga. Oh. Si pruning, si training. Buing. Maudi ay. Ang taong pruningan pod halos tanan ba pruningan? Oo. Mas bintaha ko yung pruningan kay magdanghan iyang sanga. Yeah. Yeah. Yun do guys kay di naman dyan magbisaya. But this is for a lifetime. Tsa, for a lifetime na gadin. Ayaw pang takat. Pupu akat. Okay, wow. Saan po ko kuan na Ug pipino? Kani kay yata libre din. Wow, jo uy, wa kay batasan. Uli nami guys, nakakuha nami og pipino. Sunod na mo, balik na ta sunod mag-harvest siya sa ijahang sili. Kung naay ganahan na magpa-reserve 2 weeks para mong kuno to gikan karon ay harvested. Pwede ra mo comment na katong nga daw ra agi ijahang farm daras Alicia sa Barangay Progreso. Da guys, bungas pipino first ni nga harvest. Sa kinalan ko no, first harvest ko adi kay mamunga pa jagdaghan. Nice. Diyan nami guys, abot nami sa bahay nila nga salin sa audit.